Welcome back to my channel. Yes, so for today's video, mga dumi, magpagupit me with Tintin and EJ. Yes, after that, we will go maligo mig Sapa. Yes, excited na mi. So, uban mi, yay! Ato mi magpagupit me. So, are you excited, guys? No, Simple, did excited. Sige, bye-bye, guys. Nami kauban, no? Among mga iro. Bye-bye! Bungo, so we are halfway na, matumi magpagupit, no? sige lang. Me and my kaba o baka. Wah, puti na siya. Wah, o ba ni? Wah. Wah. Magpagupit ko. Wah, aron magwapa ko. Wah. Gago! Welcome to my farm. Wah, di ako tagiya. Wah, mato na mi. Gago! Kitos ka kaunti na. Naulisem. Sweet candy pasta na all. Ang isda mo nga una isda mo. Mga butang ng kantang mo. See guys, nagpagupit na ko. Look, my new hairstyle. So, nakakompa pa si Tintin. Si AG. So, ayan. Hope you like my new hair. Char! 2,000 years later. Yes, so for today, we will go to the Sapa. Kay maligo mi. Kay para mag-fresh na fresh. Together, gihapon silang duha. So, ba ni me? Bye-bye. A few moments later. Yes, presenting to you ang among kaliguan nga Sapa. Tatawa, very tinaw kaayo. Naglangoy ang mga beshi nga bata. Akong kauban, si Ferdinand, mga bata doon. Tintin, Budi. Yes, so yes, makaligo namin. Dara! Oh! Okay. Tintin na natin. Yes. Maligo mi Sapa. Enjoy. And yan, kauban. O, si Inan.
No, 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 no. Oh, lumsan na siya sa luma. Ang luma, lumsan ko siya. Ah, nawa. Wala na.